sa duna na duha ka kanabanaan na tong angay nga himuon, angay nga kanabanang himuon panahon sa Ash Wednesday, Miyerkules sa Badlis, fasting o abstinence. Mayroon tag fasting mga igala, mukaon ka og usa ka kanabanang heavy or daghan nga kaon, unat yun. O niya, the rest ana mga higala kinanglan nga ginagmay na, no? Balitan so sa kakaunan nimo kaon kag 200 bali 200 labi na ang luto diya sa Adelaide kananan nga lami kayo ni Ate Delidah og ni Kuya Pabling. Kaon kag bali 200 imo nang ano na mga kaigsunan kana na ang sa sunod ana imong kaon imo na himo tag 20. No? O niya kana siya, obserbaho na siya mga higala, himuon na siya sa mga edad nga 18 ngadto na mga higala sa 59, no? So every kuana siya, every Ash Wednesday og kini gitawag na to og Good Friday, Biyernes Santo. So mao na siya, no? Kunya ikaduha na ang abstinence. Paglikay sa pagkaon og karne mga higala. Dili na ko ma-explicar dire mga higala verse by verse, chapter by chapter kung nasa nga sita sa Biblia mga higala, but naa na siya'y gihukaran nga sitas diya sa Biblia mga sukitig paminaw, no? So abstinence meaning ang imong pagkaon diya og mga karnes naging adlaw dili na nimo buhaton karong adlaw. Karon sa himuon every sa matag Ash Wednesday, Good Friday ug sa tanan nga Lent Fridays mga sukitig paminaw. So nag-edad diha 14, no? Pataas mga higala. Sa mao na. Pero ang isda, utanon, gatas, itlog o guban mga higala gawas sa karne, pwede ra gini mong kanon diha, no? So kana mga higala, ang buot nga ipasabot ni ana mga kaigsunan nga katuto ang imuha karon nga wala katong imong pagminaw sa imuhang gasto. Wala kay ka makagasto. Katong imong wala magasto, katong imong wala makaon, wala nimo mainom, mao toy imong igahin para sa mga kabos. Mao bito na nga panahon sa Ash Wednesday, tulo ka mga butang ang atong angay himuon. Number 1, prayer. Ikaduha mga kaigalaan, sa tawag ni almsgiving o ikatulo mao ni mga higala ang fasting, no? So mao na siya mga kaigsuonan, katong wala nimo makaon, katong wala nimo magasto, mao toy imong ihatag sa kabos mga kaigsuonan. So mao na nahitabo diha karon mga sukintig paminaw. So mao na siya unya dugang panini mga higala, last na lang ni. Kinahanglan nga magpahinumduman ta nga magpaubos unya labaw sa tanan, magpuasa kita sa atong pagpakasala, no? Paginulsol og pagbangutan sa atong pagkamasalaypon. Buti pasabot niya na mga higala, ini-cross na sa atong atubangan, sa atong agtang, gimarkahan tag cross na pinagis abo, pagpahinumdum ka na, kitang tanan, iyata sa atong Ginoong Heso Kristo. IFM Balita! Alas 5 na ibina! IFM Balita! Ano to mga higsoon na, mura matagko na rin siya. Ala, sige. Dili ta pare may gala pero naman tayo mga nakuan po. Naman po tayo mga nakatunan mga gala sa tuang pagkakatoliko. Sakto gid itong sitio sa Patera, Barangay Luz. Si Ann diya sa may inayawan, may hapon ni mo dihaan, kumusta mo kadiaan, ipahilot na imong naong Idol Clint. Bitaw. Pasiluon ka lang untas Ginoo dong. Pa-shout out, napiang, natakil po mo nito. Shout out ko Idol Clint o Idol Hazel sa Arda family diri sa may Lower Busay, gikan ni Michael Bintoy. DJ Clint, pwede man di ay katandem ni ato. Okay. Kay Margaret, salamat ni mo diha Margaret ha. Amping karon diha Margaret ha. Oh, nya dapat lain diri mga gala. Sa resulta sa alas 5 bitaw tinuod. Kaya
sa tanaw na to mga kaigsoon kung sa resulta sa alas 5 May baka ni no. Paliat-liat Magkatuwa-tuwa Ang resulta sa alas 5 nga draw karon mga kaigsunan, di ara mga higala. Oo, labi na karos panahon mga higala.